Ikaw rin. May COVID. Kamutra mo ah. COVID lagi. Yapon guys, oh. Kamayon na to rice kay na ini comment nga ginagmay lang daw sa rice. Ato din gamayon ha. Katong nag-comment nga gamay-gamayon ng rice, gamay ra gid akong rice oh. Duha ra kutsara. As kuya ti. Napos taas. Tawag na. Ako po. Tungkaw. Ito kayo. Ano siya? Halang sa sawa no. Kainit. Diri mo siya balik-balik ay. Imo tanang nakaguling. Oh, gamiyaw. Tanawon na po niya. Buwan. Na, gimingaw daw, mingaw. Taong sili. Grabe yung iring si Ruka. Bintana nga ginaw. Ngita sa kagyanan. Dito, dito. Oh, so,